Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Gusto mo kunin mo paliton ang formula sa tambal ni Idana? Ha? Aw, kinsa may inyong nahibawan bahin, ana? Basta. Nakasulti na mo. Og, tubagan ko sa kong pangutana, Leslie. Tinuod ba? Aw, oo, bitaw. Tinuod man. Nakauna-una mi, ana, tungod kay gusto namong makatabang ni Idana. Aron mahimong legal ang iyang tambal nga dili na ta magtago-tago pas gobyerno. Do na ba di ay dautan sa among mga plano? Ha, Nelson? Wa may dautan. Pero, nakapangutana lang Miss Papa. Kung unsa gyud motibo nga gusto man ninyong paliton ang formula. Simple rigid kaayo, Nelson. Sa rason nga, gusto rigid namong matabangan si Idana. Nakadungog bitaw mong tanan nga mihangyo siya nako aron makapadayon sa panampal. Mao nay naabot sa kong hunahuna nga ipaagi gyud og legalidad ang tanan. Aron libre nga makapanambal si Idana sa tanan. O gani, maunay dakong sorpresa na ko ngadto niya. Kay bag-o lang sa kong gisultihan sila nga andam kong muhatag og 50 milyones ni Idana. Aron lang mahimong likal ang tanan. Unya, unsa may pung ni Idana? Suknaon pa ko na niya pag-usap. Kay hangtod karon, wa pa ko'y nadawat ka tubagi kaniya. Kung muuyon siya, well, fine. Pero kung di man gani siya mosugot, kinahanglan nga atong tahoron ang iyang kagustuhan. Natural. Pero way rason nga angay siya mo balibad. Kay kini nga mong gihimo, ang pabor anhabi niya tanan. Kay gawas nga bayaran siya, may madawat pagid siyang porsyento kung muuyon lang gid sa nindot among hunahuna. Bueno, kung maayo man gani ang inyong katuyuan, kinsa man ko nga mupugong niya na. Pero kung di sa bungoyon si Idana, kinahanglan nga di ninyo siya pugson. Dili gid namo siya pugso, Nelson. Amo hinoon siyang pasabton og maayo nga makaayo gid kaayo niya ang among mga plano. Og gusto sad ko, Nelson, nga hasta ka. Mutabang kag pasabot niya. Kung mutabang man ko og pasabot niya, gusto ko nga hatagan ko ninyo sa tanang detalye sa inyong mga plano. Ilabi na ang nakasuwat nga gusto ninyong papirmahan ni Idana. Kaya nga no, wa ba day kay pagsalig na ko? Misalig man. Pero waman siguro idautan kung mutanaw lang ko sa imong papel nga gusto nimo papirmahan ni Idana. Wa na kay labot, anak Nelson. Ang pagpinirmahay, between na nako og ni Idana. Gusto man ka kunin mong patabangon o pasabot ngadto ni Idana. Kung unsa akong gisulti nimo karon, maura na nakasuwat unya sa akong ipabuhat nga kasabutan ni Idana. Mao gani, gusto ko nga hatagan ko nimo sa tanang detalye. Aron nga matabangan ti ka sa pagpasabot ni Idana. Nelson, kung gusto gyud kang mutabang, wa na kinahanglan nga muhatag pa ko nimo mga papel. Igo na ang akong gisulti nimo karon. No, Leslie. Kung wa gyud kay gitago, imog niya nang ipabasa nako. Aron ba nga patas o way pagduda ang gusto nimong mahitabo? Nagpapapil na sa ning tonto ay. Nagtuo tingali ni siyang makabintaha sa akong kaaptik. Lagay. Nga man sad nga ikaw may mga bugado nila. Nindot magod ang ilang katuyuan, Puldo. Huna-huna ala nagmayo hawa, ha? Bacon. Sige. Yeah, teman. Ispok ko mo ng 50 million pesos ang ilang ihatag di Idana. Bila? 50 million pesos! Unya, daghan pa kay pabor ang ilang ihatag. Muhatag pa gid sila porsyento. Gibangan ka na, Puldo? Mau lagi. Unya mag-unsa man ng
50 million nga di man musugot si Dana. Inyo kaya na siya pugson. Ay, wa man kumupugos niya, Puldo. Bitabang lang kong pasabot ba, kay anugon kaayo na. Bugat baya kayo ang ilang rason, Puldo. Gusto na gid nilang matabangan si Idana nga mahimong legal ang iyang produkto sa tambal. Kanindot ang storya kaysa magtago-tago siyang mutabang sa mga tao. Malagay. Pero kinalan ba mong gunang klarohon, Makoy? Daghan pa kaayong angang i-konsiderar bahin na. Kay once nga muhatag si Dana sa formula, mahimo na ba yan di na siya makabuot sa iyang kaugalingon? Ay, okay na Puldo, Total, nakakwarta man sad siya. Mau lagi sa daw kwarta. Kuno kwarta ginapriminas mo na oy. Ikaw Makba, wag yung ka mausabak. Naong yung kikakwarta. Namang ko rason, Puldo. Mao na mo pabor gyud ko sa ilang hunahuna. Sabad daw. Pabor ka kay dali ramang ko kay kamahilo kwarta god. Wani mo na nga musunod nga ang ba? Wani mo na ba ang musunod nga may tabo ba? Oh. Ha? Paminaw. Una. Kung libaligya o yatag ni Dana ang formula, ha? Mahimog sila na'y makapahimo sa tanang katungod o pwede na nilang iitsapwera si Idana. Bisag sa pera pa nila, Puldo. Makakwarta man sad siya. Dato naman sad kaayo siya. Maulagi, bitagin mo ganay problema diya. Ikaw rin madato. Unya pilara man na 50 milyones kumpara sa libuan ka mga tao ang iyang matabangan nga libre. Kanang 50 milyones dali ra kay nang hutdon bisag itabang pa na nimo og usa lang ka tawo. Gamita sa dagod imong utok, Puldo. Abita sa Gamita ko no, sa pagtuon mo ko wala magamit. Paminaw ragod. Nganong isabang man sad nimo og usa lang ka tawo, ha? Mulagay. Ha? Natural mo tabang ka. Ha? O ibutang ta. 3, 5 o 6. Bisag na po pakabuk nga tao. Di pagyapon na paigo ang 50 milyones. Kung tinud-o na di mo hatag sa mga tao nga nakilanglan. Di sama nang muhimura siyang tambal. Unya bisag pila pagkatao ang iyang matabangan nga libre. Ha? Sigurado pag yun nga maayo ang taong masakiton. Maunay imong hunaw-naon imak. Di kay masilaw din ka sapi. Pitan na ni mo. Ngano man dig mo himo sa sekretong tambal, be? Laban na makoy. Musamot ka peligro. Maubitaw nga gusto nilang bayaran si Dana. Aron sila na'y magbuot sa tanan. Nakasabot ka, Mak? Kang kaanugon sad, no? Nanasanugon. Na arabay gihatag nilang usa ka milyon na kung chiki da. Unsa? Gihatagan sila kag usa ka milyon? O, Puldo. Di ara. Chiki man ni chiki. Kadako ni kwarta ha, Puldo. Pastilan, bidab. Maudang mitabang ka silang pagpangilad kay gitingalan sa dahi ka dipida. Ay, di man guda pangilad, Puldo. Nabadi ilad nga may pasabot naman na silang bahin nga himuong legal. Kaysa anang magtago-tago si Idana. Lisod ba nang wakay permit nga manambal. Dakpon ba kas gobyerno, ana? Na, ambutin mo, Makoy. Ako pa ni mo no, iuli na ni mo nila ka ng chike. Ano malimpyo na mo konsensya? Dili ko Gihatag na ko din nila nako. Unya, gituman na nako ang ilang gisulti. Dili na gid ni nako iuli. Unya, di man mo sugot si Dana, be? Bala sila. O man na sa musabot. Ang ilang gihangyo nako nga mutabang ra magkog pasabot ni Idana. Maulagay. Kanaong bihag ni mo kwarta. Sus, bidap, di takili. Nawan na, mura na sa bensing kumpanas. Bala nag-unsay imong ipangana ko, Puldo. Basta kay donan ako'y usa ka milyon. Bantay tag mangayo kag bahin ini, ha? Kumusta ka, Idana? Okay naman ko, Nelson. Pasensya na ka. Karon pa ko naabot. Doon na magugoy gilakaw. Okay ra, Idoy. Okay ra. Panagaso na ako. Ganihara ka din, Di palang gidugay. Tuod, sa may akong ikaalagan ni mo. Niagyo ko, Ed, kay... nakadungog mong may istorya. Gustong palito nila ni Leslie ang imong formula sa tambal. Maulagi. Pero sorry kaayo, Nelson. Kanang buta nga maoy di ginako mahimo.
Kay panugon in taon na sa ako mga ginikanan, nga dili gid ako mahimong ibaligya o ikatudlo sa uban. Tungod kay gusto na ako nga magpabilin siyang libre para sa tanan. Gusto ka, Idana. Pero huwag kay angi kabalagaan sa imong desisyon. O wasab kay anging ipasabot sa tanan. Kay imo man ang katungod. Salamat kaayo sa lawom nga pagsabot, Nelson. Nakasabot kay ko, Ed. Mabitaw na nga ni ako kay gusto kong maminaw sa imong bahin. Hugot gyud ang akong desisyon. Nga dili na ako ibaligya ang tambal. Mahimong doon ako ibinlan ini pohon. Pero kinahanglang siguroon ako ang tao nga akong sultihan. Nga masalikan gyud sa maong sekreto. Kaya di ko gusto nga maabusahan ni sa tanan. Gusto gyud kayo. Mao nga mga yuog dispensa ninyong tanan. Ilabi na nila ni Leslie. Nakasabot ko sa ilang punto nga maayo ang ilang katuyuan. Pero di yun mahimo nga ako ning ibaylo sa bisan unsang bahandi sa kalibutan. Ako ipasalig ni mo, Idana. Nga magpabiling gawas nun ka nga manambal sa uban. Ako inon si Papa bahay ni Ana. Ilabay ni good sila si Leslie. Ako rin mahibaw mo pasabot nila. Daghan din kaayong salamat, Nelson. Nagpapapil na sa DS Nelson. Makalagot lagi kaayo. Nagtuo siyang angayan sa mupalapad siyang papel. Wala ba kay angay? Sayang nilang, magya po na si mahimo. Kung mobalibad gani gihapon si Edana sa 50 milyones nga akong i-offer niya. Himuon akong 100 million ang akong itanyag niya. Usa? 100 million? Katakot ko na. Maubitaw. Syarog dili siya mabungog anang katidara. Pero di ba sobrar ka na, honey? Ano? Husto na kit kaayo na, Ronnie. Kikibaw ka, dali na kayo ng bawion ng kwartaha. Kika ng tambal ni Edana. Bisag ibaligya pa na nato og 1, 2, 3, 4, or 5 million US dollar, daghan ka po na mo palit, ana. Kay tiaw mo, muayo sa bisag unsa pang klase sa sakit. Bisag si Bill Gates pa atong baligyaan, o uban pang mga bilyonaryo sa kalibutan, bisan og $1 billion pa, mupalit kit sila. Kaya sa ko ka mga ako'y nga, makaayo sa ilang sakit, ug madungagan pagid ang ilang lugway sa kinabuhi. Bitaw, no? International ang market na to, anahan. Usara ka tao ang gikinahanglan. Sobra pa unya sa bawi ang ato makwarta. Usara ko ng 200 million pesos. Wala makaabot og 2 million US dollar. Sayo na gid kay nang bawion. Excellent. Excellent idea. Brilliant yung kay ka, Leslie. Maobitang wa na lang ko makig-contest pa ni Papa. Bisag dili pa ko niya bahinan sa among mga katigayunan. Basta padinguhaon lang gid nato nga makuha nato ang formula sa tambal ni Edana. Wow. Di na ko makapaabot nga matuma na ang atong kita. Oil. Leslie o Rooney di ay. Ikumbahin na to sa atong pangan. Aron kita na yung mainila sa tibuok kalibutan nga bugtong na maligya og tambal nga sama, ana. O niya si Dan, ha? Ha, sayo na kayo na si Edana, uy. Timan-i ko na ana nato ang tanang pabor. Dali na kayo na tong papason si Edana sa mapa sa kalibutan. Sa'yo po itong ipasabot. Saptahan. Natural. Kita na gud ang manag-iya, ana. Papason gid nato si Edana. Kaya ba sinog maghimo na sad unya nagkasamok nato? Maldita juga. Nagkasabot ko sa imong punto, Leslie. Mao nga karon, magpaayo-ayo kita niya, Buhaton gid nato ang tanang paagihan. Gamito nato sinang imak. Sinoy Puldo. Ang tanang tao nga nakapalibot ni Edana aron mutabang silag haylo ni Edana nga musugot sa atong gusto. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!